Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong maliputon. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Si Abel, ginaingon, bati paminawon nga ang manag-agaw mag-unay. Baliw ko nun ni, mao kinay nahitabo sa kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Abel. Uy, mata na. Nanasaan? Saan ba? Ay, si Anisito ko. Ahan mo na. Ayun nga, di ay. Ay, murag kabayuton man ang igagawa ko ni mo. Maligo na ko pa. Oh, sige kay aron makasayo mo kumpra ni An. Anisito di ay, dito sa Carbon. Dito ko dapita ha. Sige gaw, ano sito? Kung mahuman nagpamalit, ato lang gabot ang mag-abot sa itong abutanan gaw ha. Sige gaw, ano sito? Naman ang ikakawa eh. Taod-taod naman kung ni Adinhis among abutanan. Pulan gani ko ron, muuli man kong una ba? Kila mo karon sunay. Ay, kapuya di ba? Okay, kida. Ay. Tulis na. Ay, kog binuangi ha. Tana, mamauli na ta. Kahit basta. Ang biyang imong rilo ug imong pitaka. Dali! Maluoy ka. Di niya akong kwarta taon. Dali. Ay! Ano ni siya? Tupad mo. Tupad. Ang biyang inyong kwarta. Dali. Unsa mo duha? Uyab ni. Uyab me. Uyab dahi mo. Be, left to lips ko na mo be. Unsa? Sige na. Kung gundili na ninyo buhaton, just lakon kong inyong mga tiyan. Go! Lips to lips? Uyab kidahin mo. Hoy! Kung sa mong duha, diha? Kasayo ba yun yung nag-what's the style? Uy! Hoy! Hala! Yun naman itong tulisan.
Kung sa matawag mong duha, pero wa man mo report sa pulis nga gitulis mo. Nung sa ba mo? Nahadlok mi tiyo. Maugyod pa. Kung mo atupod mis presento sa polis, magdadami sa mong kinumpra. Bukpat bro. Pastilan, kinakos kwarta kinakuwas tulisan. Sorry pa. Wagon may magdahom nga mahitabo to eh. Usa to? Usa to? Nag-lips to lips mong duha? Kay gisugo mo sa tulisan? Nahadlok kami ming duha si Gaw Abil tiyo kay nagtiom mi sa skilid na mo og kutsilyo tiyo. Usa? Mo lagi? Asyaro! Wa mo musinggit? Aron makapangayog tabang sa mga tao des karbon, kadagang tao des karbon? Pa, wa na lang. Kay basig iduot niya't mga yung kutsilyo sa akong kiling. May mamatay ko. Ay, naman ko. Naunsa man ko. Dili naman hinuan ko makatog. Sige naman kong imagine sa among pag-lips to lips ni Kao Anisito. Feel ako, dili may agaw. Maramig uyab. Huh? Aha, kabiyahin eh. May imagine pa na ako ang kahumot sa ginawa ni Gaw Abil yung naglips to lips ming duha. Dito sa karbon. Saan niyo kong kipatik ang Gaw Abil eh. Naigugma man ko niyang pinakalit. Oh, tiyo, anong dagan man mo bisita, tiyo? Dunay na may. Ha? Kinsa may pamayan, tiyo? Si Abil. Usa? Uy, di na mahimo, uy. Usa dili may mo. Kung magbinyo na si Gaw Abil. Usa? Usa to? Anong dili magamusugot, Anisito? Ngano? Niyabag ka? Gusto na naman ng lalaki sa among panimay. Nga na mga ginikanan ay, namay ni Abel. Naunsa ka man oy, Anisito? Wa man, tiyo. Wa. Sugad, karon pa kong sakitig maayo. Gaw, nganong naghubog man kag maayo, uy. Gisakitan lagi ko, Gaw Abil. Gaw, Pare ka maka-feel sa akong na-feel ni mo, Gaw? Ha? gaw mahimo ba? Minyo na ko. Bisag minyo nagagaw. Di ug di malangkat sa akong kasing-kasing nga love ti ka, Gaw, ha? Gaw. Hey! Oh, Gatlas mong taon, Mabel. Sito, gako sumangkod mo, gaw, ha? Igagaw naman sa tikano, kaya nag-agaw mo mong Abel nga akong asawa na ka. Anong gakos man mo? yan, akong nigakos ko sa akong igagaw bay saki kay sa tanang igagaw na ako din ni kining bayana ang nia sa akong kasing-kasing. Oh, Gaw Anisito ha. Tinuuna ba isa? Pero, karon kay kasal na naman mo. Minya naman mo. Mo na lang ako igagaw eh. Pagapingin siya ba ya? Sama sa akong pag-amping o pagmahal niya. oh, sito.
sigaw Anisito. Napaghapon siya sa silong ng amumpay. Hupog na kay siya. Kaluoy niya. Buset, ang kilabuya! Buno! Anabuang na. Nangita nagbuno. I love you! Ginoo ko. I love you! Mintag dili na ko ng akong pangan. Bel, dali na. Tuog na to. Kadiyat lang. Sabi akong buhaton. Ako nga toon si Anisito. Ug ako nang papaulion sa ila. Basig makasabot siyang mga aksyon ug nipanulting akong bana. Zaki, may naog sa kuha kay akong papaulion sa ila sigaw Anisito. Ay, nagmata ka pagaw. Ano man? Wa pa mo magturjak sa iyong bana, ha? Wow, mahimo ba? Pauli na sa inyo, bi. Hubog na kay kao. Ni ko matog eh. Kinoo ko ba taon ni mo, ay? Ano gipakalitan sa kunin mo gaw? Anong mo ka musulti na ako nga may mamay ni mo? Nga may mga asawa na ni mo? Wa na kinahanglan ang akong pagsulti ni mo, gaw. Kung sa'yo na, ming nandun kay ni gaw. Nasayad ka ba? Nga gisakitan kong mayo ganina dito simbahan gaw? Sabto lipaso ka. Umisamot ka gusbat. Ako kasing-kasing diyang ni Kiss na nimo sa ngabil. Mong bana nga si Saki, ha? Nagsilos ko, gaw? Ha? Gaw. Nagsilos ko, ha? Nganahin ang imong tingog. Gaw, Abil. Oh, Lapti ka. Gaw. Lapti ka, gaw. Sugod pa. Sugod ka nagka-lips to lips, gaw. Di ang may dapat ako ngabil sa ngabil. Wa na kong himutang, gaw. Sige na kung gunaw-na ni mo, gaw. Ha? Oh, dili Lapti ka, gaw. Dili mahimo. Kay man nag-agaw tang duha. Igsoon ang imong mama ug akong mama. Kadagan niyang nag-agaw, nagtipon ngayon ang silag puyo diya. In love kay ko ni mo, gaw. Parehaan na nilagod, in love sa usa-usa. Kita sa gaw. Muli ang itong bation daw. Muna itong gibati, di ba? Bisagaram lang, oh. Hatagi ko sa gusto, gaw. Ha? O sige na. Aron pa uli ka na sa inyo. Unsa man ha? Mag-sex ta. Unsa? Oh. Nabuang na. Di ko eh. Huh? Kung makitan ka sa kumpana, sure kung patyon gyud ang duha. Bugua sa ito. Pakita ta nila. Malago ta. Ha? Dali tayo. Dali. Ngit, dali. Dali. Gaw, unsa ba? Dali. Gaw. Hala, si Apil o Anisito mo na nagkuyo. Hala, ano na sila? Nangita sa sapwat. Hala, si friend Abel, kihubuan sa sinina ni Anisito nga iyang igagaw. Ew, kalahin silang kibuhat. Yaks, nag-unay silang manakikagaw. Hindi ko katuo ini. Dili, kiwid. Ay, nga nang di ko makapalipad mo ka. Lagyang iran, tas tumakaliwat. Basta, lahat na ito kusa-kusa. Gaw, Anisito. Gaw. Man ini, paulit na sa inyo, gaw. Lagi ka. Kumanani. Nagpaot ako. Nagpalimot ka. Ay, Sito. Abel! Sito! Punta na inyong ibuhat, Sito! Nagturjak mi. Nga naman, angal ka? Ha? Raya ibuhat yun, nag-uunay man mo! Zaki. Buhat, Abel! Bigaon ka! Manya ka, Abel! Zaki. Nakitaan man mi ni Zaki nga may gibuhat na dautan. Adlawan mi gikasal pagkagabi nagbuwag na mi. Unsaon, nagunay man mi ni Anisito nga ako ikagaw. Mga kasama ang kaagi ni Abel
din hinin tulumanon. What's the style? Ako gaw style. Kini mga sugilanon gisuwat ni Cecil Danyosos Cabrera, dalit sa RMN Drama.